and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Pero mirugi kayo nga na mga tao na kailan ako. Dunoy na kailan ako. Kinsa man ni siya. Ay ka. Baysindo! Bay! May kinakita tabay butoy. Ay ka. Para di mo maayog, pero para na ako, sibat ko. Ay! Bay. Asa ba ka? Bay, sido, ang akong mahalon nga pulo ba, gikan ba ni sa Pimart, magisi tao, dayaw tao nagbiraha taon. Ganong naglikay kinako, ha? Ngano bay butoy? Oy, likay, good, wako malikay ni mo, oy. Lihay, wako maglihay ni mo, wako likay-likay. Bisang ba, tubang mo ta karon. Lihay lang, pero wa maglikay. Unsa mo ka, oy. Tarong bay butoy, ha? Hain si Manoy Simeon. Ha? Wako may baoy. Sultihi ko, hain mo magpuyo. Kinahanglang mabawi ko ang tuong kamot ni Tatay Kadyo nga iyang gikuha. Ha? Maluoy ka na ko, bay butoy. Maluoy ka ni Tatay Kadyo. Kuan kining nagkuwento sila Lloyd gabiana gabi gainom ambot lang kakaroon asar to siya. Naibaw ko, dili ka daw tang tao. Dili ka bangis. Maluoy ka, bay butoy. Bay, tabangi ko nga mabalik ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Tabangi ko, bay butoy. Maluoy ka. Tabangi ko, bay. May sindo. Kaon pa maayo bay, kaon kay lami kay ni kan-an din ilang mang pibayar kal, lami kay ni ilang mga larang din dapaon pay adobo o kagubkob kayo. Kaon, dungagi pa unsa pay gusto nimo. Salamat, bay butoy. Salamat, bay. Busog na ko. Itsa man ka, oy mura man kang dagool gipakaon ako, naunsa man ka. Oy human na tong kaon ba magsulti ta. Pero bay sindo, utang-utang taon na. Ayaw taon pa'y paupataon si Manoy Simeon ibo nga nagkita ta. Pero may istoryahan na itaron ha? Isaad ko ka na, bay butoy. Basta utang-ut lang sad. Tabangi ko, bay. Ikaw rin makatabang na ko, bay butoy. Aha. Aron masugpo na ko, bay. Masumpo na ko ang kabuang ni Manoy Simeon. Ikaw rin yun ang akong gilauman, bay butoy. Bay sindo. Mamayo kay gida ko nimo din bay sindo. Mingaw kayong dapit mamayo din ni way tao. Sige, sultihin ako. Tinuod bagyod nga naa kang Manoy Simeon. Ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Bay sindo, kuan ba kini? Bay butoy, sutihi ko's tinuod. Oo, bay sindo. Unsa? Isudiyas na kong garapon. Wala, tunay lang na bay sindo. Oh, uy, Mao na yung gamiton sa pagpanambal bay. O tuon man, makayo ba sa doon mga balatian bay sindo. unsa? O mao ni karon ang hinungdan nga no, daganan ni may guawar tron. Dato na kay may suon, ako gitagaan ko 1 milyon. Ha? Tungo sa lana. Dagan siya ang sapi ron. O gani, sa sunod mga tumi Manila, doon na may tambalan dito. Mao ba? Ang usaw man niya sa pagpanambal. Kamao day siya. O kuan, kining makausaan na, doon na siya giyam-yam nga, murag, di na ako masabtan, lain to. Ang usaw man kining Oh. Latin nga pangadji na, bay butoy. Wako ka ba, oy? Mao na ang gamito ni Tatay Kadyo ra ba? Ang butang. Gitudloan namin ni Tatay Kadyo ana sa gamay pa mi. Maong makamaumi ana. Oh, gitudluam day mo, yung ngutana ko na kanungutana ka na ko, Latin bang pangadji. Naam day na yung pangadji, unday do. Oo. Gigamit gid niya. Kupi sindo. O kapili mo. Dato na siya karon dagan! Kay kwarta. Asa? Asa na ko siya makita, bay Sa butoy? imong mata, magkita mo sa imong mata. Tarong ba? Aw kuan, kining kining Asa mo magpuyo? Kaya ako siya nga tuon. Kaya na magka-istorya mi. Kinahanglang iuli niya ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. kuan bay ka nang papasaylo alang ko bay sindo. Dili mahimo. Oh, bay. Sa pagkakaroon, di lang sa tikasultihan kay delikado kayo. O mahinaot ko, makasabot ka. Bay butoy. Ako sa namuhangyo ni mo bay. Ayaw lang sa karon.
Gamay pa kayo kung wawart. Ano sa karoon na? Delikado pa kayo. Tuwaras bay butoy. Bahala na. Sundan ko siya. Mangita kong masakyan. Magdali ko. Bay! Habal-habal ka, bay! Bay! Uy. Naay magtingot. Kining, bay, sakay ko, bay! Sundit tong dako nga motor, bay! Kagikan. Oh, ikaw din na nga ba, Simeon? Ako. Nga naman ka? Nagkakailan ako? Ngiga, kayawan mo lutan din mo si mga solo. Asa ang parte mo na to, asa? Kumbaga naman ako pagkuntanan ni mo. Din kagikan. Ispasil ko eh. Ito ko silang radyon. May flores ba? Nikaon ko niya. Suri-suri isang taon sa itong big bike, big bike. Kinsa ang lalaki nga angkas sa imong motor? Ah! O sa lalaki? Kumbaga ko, kinsa ang lalaki nga angkas sa imong motor? Nakakita yun siya doon na lalaki. Kuyo na ko na. Kinsa lagi ang sakay sa imong motor? Ako, uy, bag-uto na kong migo, uy. Kinsa man? Si Aldwin. Aldwin? Oh, kato kong idol na kong artista sa radyo. Kato bang komedyante nga anak sa sikat sa artista sa radyo, komedyante ba? Anak kuliat? Nakita mo to na ako sa puzzle. O maya kong yatod padong sa ilang ka-Francis. Kato mo nilagang ko si Alsyudad Songbo. Skiyot. Wa pa. O palagi. Mao ba? Oo. Aldwin ito? Aldwin. Ayun na. Sulti igod ko by Simeon. Basig, nangispiya ka na ako? Ha? Sulti ko. Ako nang espiya? Oh, ang. Basig isundan ko ni mo. Oy! Nga nung taon, doon na lang nakakita ni mo. Nagtuo siya nga ako ang sakay sa motor. Nahisgutan ka lang na mo. No, mauwa ko niya. Ano, di ay doon ako yung kas motor niya. Laki man to. Inon na rin ko nilad. Sa babayot ko, ana. Dili man. Nga ako ba, tingali og si... O si Sindo, mau ba? Oh. Tingali doon na mo yung communication ni Sindo. Ha? Likay, galitan niya. Komunikasyon na yun. Tungod ba sa... Kuan? Usta na. Igo na. Ayun na isulti pa. Sige. Pag-ilis na kayo maglakaw ta. Asa man ta? Mag-shopping ta sa mall. Ito ka may birthday barato kayo. Sul pa nag-krisis sa mga bistak. Dota din. Mag-shopping ta. Subdivision ng ilang gipuyan. Ugwa ko pasudla sa guard. Kaya dili ko na nila pasudlon kung guway kailang nga nagpuyo sa mong subdivision. Og sa diyang, akong giingnan niya, doon ako'y tuyo kang Manay Simeon. Tawagan pa una ko nun. Maong wa na lang kong padayon. Lado si Manay Simeon. May kuno manambal si Manay Simeon. Oh, duha ka dagkong big bike nga mugawa sa subdivision. Tago ko ng poste. Oops. Dili ko may mga masayop. Si Manoy Simeon kadto. Ug ang nagsunod kaniya si Bay Butoy. Asam ka to sila paingon. Tora nga balabal. Magdali ko. Sundan ko sila. Tora sila. Bay. Kining, sundin lang yun ha. Pero ayaw lang kayo panool. Bay, unsa nila sila? Kining, ako yung igsoon. Akong gipangita. Pero, doon na may problema ang doha. Maong di lang ko magpakita niya. Pero, bay, ayaw kadlok ha. Basi nagtuo ka nga, dautan ko. Tinood nga igsoon ako siya. Og amigo na ko nang nagsunod ka niya. Sundin lang yun. Sundin lang sila, bay. Kaya magigsulti ko nila kung muhunong na sila. Nilakaw din si Sando? Ganina pang buntag siya nilakaw. Asam ko na siya paingon? Nagsulti na to last night nga iya ko nung ipadayon ang pagpangita niya sa iyang maguwa nga si Simeon. Mao ba? Wa pa gani sila nagkita? Nagkita naman. Pero, nga nagipangita man ni Simeon. Unsa magaday tuyo niya sa iyang igsuon? Nga, mura magdagli kay si Simeon kang Sando. Ambot lang. Wasat ko masayod kung unsag ituyo ni Sendo kang Simeon. Pero abi ni mo BFF.
Nasabot gid na ko nga, doon na gina sa problema. Kinagli kay masasiman kang sando. Siguro, doon na gyud. Unsa ka, no? Yang nga kumpliti ba yo? Salamat kayo ha. Nasundan ko pa sila. Nagparking pa sila sa ilang mga motor. Magdali ko. Duulon ko silang duha. Tuwara sila sa parking lot sa mga motor. Nindotan eh. Shopping mo more! Palit ko mga bagong jacket ka nang sakay-sakay ko sa akong big bike ka ng leader weapon, ha? Manay palito na mo, bay? Oh, palito na ako, bay. Palito na ako. Ikang may ba? Bay. Okay, bay Simeon. Okay kayo. Oy, problema kay daghan man tagwawart naon. Manay! Ha? Ay ka. Sindo? Ni ablaki kami sido. May kinagkita na kita. Oh, bay sido. Ingon ka gyud ni ini. Ingon ka na gyud ni ini kasalbahis man ni Simeon. Oh. Sindo. Ay. Tarungan ang sinultihan ni mo, ha? Pingalig na limot ka kung kinsa ko. Magkuwang ko ni mo. Wa ko malimot ka maguwang taga man ni Simeon. Pero ikaw, tingalig na limot ka. Nga patayng lawas sa imong amahan ang gikuhaan mo og tuong kamot. Oh, bay sido. Paano mo nasabi nga si bay Simeon ang nakuha? Tubaga man ni Simeon. Tubaga ang pangutana sa imong suod nga higala. Kana kung makaako ka pa sa pagpamakak. Sindo. Ganong dili ka makatubag? Tungod kay naa pa nimo ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Ikaw mismo ay nagputol ni ini. Di pa naman tamasan mo ang patayng lawas sa kaugalingon kang amahan. Kung doon na ka pa'y tarong nga huna-huna, iuli ang imong gikuha sa patayng lawas sa itong amahan. Iuli man ni Simeon. Iuli kini. Wa ko'y kikuha. Wa. Ayaw paglikay! Ayaw ko talik ni! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!